Kani nga video guys is tudluan ta mo kung paano i-handle ang inyong mga lata nga saging kung naamoy mga tinanom, labi na sa mga gulay or sa inyong mga flowers. So simple ra kayo guys. Inyong gutaron ang nalata ninyo nga saging ug ayaw ninyo ilabay kay pwede na siya ma-apply sa inyong mga pananom. Ug kanang lata nga saging is pwede na siya kanon sa inyong tinanom nga gulay. Og dapat i-fix ninyo og tarong ang kanang saging, i-fix ninyo sa punan, ipalibot ninyo dayon ninyo gina siyang ginagmayon para dali malata or dali pud siya ma-absorb sa inyong tinanamnay. Dapat inana siya ka-fix dayon paghuman is daghan man akong gibutangan ana nga punuan, mga more than 7 ka punuan is kay ang uban wala pa man namulak, so wala pa ko ga-apply sa ilaha kay ang priority ra gina ko sa akong tanom is katupang gapamulak para masuportahan po nako ang ilahang pagpangunod or pagpamunga. Kay importante kayo nga pag nakay tanom is suportahan gid nimo, di kay magtanom ra ka diha dawat limpyo ra dayon ka pag man mo tanom pasagdan ra dayon nimo ang imong garden. So dili ana ang pagtanom sa garden, dapat imo gid siyang atimanon, labi na karon nga time is init kayo. So sa isa ka adlaw is 2 times gid ko mag bunyag sa buntag alas 5, then pagkahapon dapat ayha ka mamunyag is kuan na jud sa alas 6 sa hapon kay kana dili na init. Ayaw gid pamunyag sa imong tanom kung init pa kay possible nga mapas mo ang imong tanom. Sama ra gud na sa tawo nga pag magpainit ka unya mahimasa ka is mapas mo ka. So inaana gyapon ang tanom guys. Og ang tanom is ingon pa sa uban is need po na sila og istorya para dali sila mag-grow. Kay kung unsay mong i-apply kung magtanom ka is mao po na imong ihatag sa ila, ay mao po na ang ihatag nila sa imo basta tarungon nimo og atiman. So gwapo gid na ilang ihatag nga bunga or quality. So dapat di ay guys kung kuan mo pag human ninyo apply sa yuta kay i-fix kay butngan man na ang kuan pag human og butang sa saging. So tabunan gid og yuta para dili makuan sa insekto or langgam, para di pod kuan ang inyong tanom di magdisturbo kay tapukan man gud og langgam basta magbutang ka og saging. So humot gid kay na sa langgam, labi na karon nga time kay tig-init gamay rag makaon ang langgam. So ilagi nang tapukan imong tanom. So possible nga madaot imong tanom or mga tagak ang bunga tungod kay ila man ang batog-batugan. Kay karon nga time is ang langgam is kakuan gid sila sa pagkaon gapangita tungod sa kainit sa panahon, wala na ulan-ulan. So inana lang inyong buhaton guys pag human og butang sa kuan sa yuta kay gitabunan nimo imong saging. So but nagtubig, then pagkahuman is i-fix to nimo ang yuta para malibel sa yuta nga daan para dili mahalata sa langgam nga bag-o ka nagbutang og yuta or dili kay kayon. Kay diri sa El Salvador is dangan kayo ang mga langgam. During pa atong paggagmay ani akong talong is gipangaon nila ang mga dahon. So nalisudan ko og padako sa mga talong ato nga time tungod sa mga langgam. So ayha ko nakapadako og talong is kaduha ko nagtanom. Gitamnan ako, balik akong gitamnan kay unsad pagdako ato akong unang gitanom nga wala nay dahon, wala nay udlot kay ilahang gihurot og kaon. So mo na naisikan ako nga tanom. So dagko na kayo siya, namulak na. Then ang uban is wala pa namulak kay naapa siya sapat. So ako pa na siyang ibalhin og i-update ra ta mo sunod adlaw guys. Og daghang salamat.